Ayo. Ay boss, timinga oy. Tuwa na. Ngabot na mang layagay oh. Sus, timinga boss oy. Wa kay kauban si Hat diha ba? Wala kauban lagi. Imo mang gasto. Boss, basig gusto kag tigtagay diha. Duha ta diha. Ah, jud ka mo timing no. Maayo ra ba kag makainom ka? Una-una ha. Sampara ka. Pastilan mo ra magkaroon sa kuwa. Oy, dugay ba ta nagbarkada? Boss, ako asa. Imuha na pod. Tay, inom na pod. Basig tigbasol ko ng liog ni moron pre. Asa ka nagtanaw? Ay, boss, anak nimo? Anak na ko na. Di ka nag-abroad. Gahapon pa na hingabot. Suswa man ka musulti nga naman kay anak di ay. Mauna kay inom nimo perminti tay kung wala ko. Unak, maayo kini siyag mahubog. Ano na kay inom man ka anak kung maoy na. Ay, dili boss oy. Pinangga ba ita ka boss? Ikaw gyud akong ginatagay-tagayan perminti. Mo lagi, kaya ako manggasto. Basig masumbagan na po ka anak tay ha. Noon sa namin, wa naman ni namao. Kanang mata nimo pre ba, asa naman napaingon? Tay, basig bahubog ka tay ha, wa ba ako'y kauban diri. Ay dam, ako rin bahala sa tatay nimo dam. Safety ni diri dam. Wadug ko, salig no pre. Sa una pa. Ayo! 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 Oh, way tawo diya sa tindahan. Boss, asam dito yung mga anak bagong abot, boss. Atik-atik na magagpalit, oy. Atik-atik na nimo ha ba? Mupalit gani ko no, katoy mong anak ba ipatagay diri ba? Maayo pug ka no. Wala nagbantay diya, sirado na. Kada kong abri ani? Sirado? Tigbason ka makaron. Unsa may paliton day nimo? Shampoo ra gud, boss. Ah, hupas na na. Dili na na baligya. Bahala gupas, boss. Paliton na lang ako na, boss. Animal jud kang tawhana ka. Sige, tag 15 na. Boss, JS ra na kong kwarta, pwede utangon lang na ako ng 5, boss. Ay, kasamok-samok lang ka. Boss, bantayanan yun imong anak boss kay daghan magpaduding-duding ri magkatik-atik. Ay, mulang. Wa na tay masaligan ron. Sus, mao gani boss no. Sige, shot boss si mana. Ako, wa ko'y pili sa akong anak. Bisag kinsay mauyab. Ay, mao gani boss no. Ay jud siligi nimo ubang mo tao diri mga misita diri. Bantayan ngani imong anak boss. Oh, imo na pud boss. Paspasan yung tagaya ni. Ay sus boss, imo human ako na pod, sunod imo na pod, imo na pod. Para pakas gyapon boss ba? Mura man ka wa mahubog, pre. Ako ra masiguro hubog nimo ani, pre. Tay, asa man akong towel diri tay? Na. Wa ko kabalo. Kana gamay na lag kulang katulog jud karon. Ay hala, nahubog naman din ni si tatay oy. Aya, pwede ko magpatabang nimo diri ya. Ay dam, way problema dam. Ay, sige dam. Ops. Asa man ka? Daan lo yun. May plano yun kag yun. Unsay pagtuon nimo sa ako? Gilabaan yun ka sa ako, ah. Lasgaw.